Siguraduha nga official participant ka sa atong webinar. Ang registration amo ang i-post sa among Facebook page a week before the streaming of this episode. Once registered, ayaw kalimot mag-pan-out, like, and share ang maong episode, and comment down your name. Only official participants are eligible para mo-appeal sa among mga pa-contest. Human sa episode, don't forget to fill out our evaluation form nga amo akong i-post uban ang registration. So, register now because these are certificate courses. Happy Irish Christmas to you. Reggae flavor. Here we go. People making lists, buying special gifts, taking time to be kind to one and all. It's that time of year when good friends are in dear, and you wish you could give more than just present from a store. Why don't you give love on Christmas Day? Oh,
Even the man who has everything won't be so happy if you won't bring him love on Christmas Day. No greater gift is there than love. Whoa, here we go. People you don't know, smiling out, hello, everywhere there's an air for Christmas joy. It's that once I hear when the world stands here and you like to find a way to show the things that words can say. Why don't you give love on Christmas Day? Man on the streets and the couple upstairs now need to know there's the one who cares. Give love on Christmas Day. No greater gift is there than love. What the world needs is love. Yes, the world needs you, love. Why don't you give love on Christmas Day? And every little child do not Santa's knee has room for your love underneath the tree. Give love on Christmas. Siguraduha nga official participant ka sa atong webinar. Ang registration amo ang i-post sa among Facebook page a week before the streaming of this episode. Once registered, ayaw kalimot mag-tanaw, like, and share ang maong episode, and comment down your name. Only official participants are eligible para mo-appeal sa among mga pa-contest. Human sa episode, don't forget to fill out our evaluation form nga amo akong i-post uban ang registration. So, register now because these are certificate courses. Santa's knee has room for your love underneath the tree. Give love on Christmas Day. No greater gift is there than love. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I gave it to someone special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I gave it to someone special. Once bitten and twice shy, I keep my distance, but I still catch my eyes. Time, baby, do you recognize me? Well, it's been a year, it doesn't surprise me. Merry Christmas, I wrap it up and send it with no sign. I love you one minute. Now I know what a fool I've been, but if you kiss me now, I know you fool me again. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from this, I gave it to someone special. Last Christmas I gave you my heart, and the very next day you gave it away. This year, or simply from tears, I gave it to someone special. I got it through many friends with tired eyes. I'm hot from you, and you're so of lies. My God, thought you were someone to rely on.
Feliz Navidad. It's the first Friday of December and we are glad we're back. Para ihatag kaninyo ang last 2 episodes sa Agristoryahay sa ATI Webinar Series Season 2 this year. Pagdayon ng among maagang pamasko para kaninyo, pinaagi aning bagong pagtulunan nga magamit ninyo sa pagpangumag o pagpamuhi sa kahayupan. Diri lang sa Agristoryahay sa ATI Webinar Series Season 2. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry. Good morning mga ka-Agri friends! Good morning team! Good morning Bam! 22 days na lang yun, Christmas na! Yes, good morning sa atong tanan, no? So, kay hapit naman ang Christmas, gusto man ninyong Christmas bugnaw ba or init? Ting, ang importante, malipayon. Huwag tungod na na. Okay, knock. Who's there? Goat. Goat who? Isang tanong, isang sagot, ikaw ay akin. Ay. Grabe. Oh, Bang, di ko mapildi ako kung ako kay knock-knock. Knock-knock. who's there? Me. Me who? Cause it's me and you and all of Wow! No, so speaking of sagot, basin kanina nga episode ang sagot sa atong mga ka-Agri friends. Nga gusto mamuhi og kanding like me. No, kay atong tunan ang pagpamuhi ni today. With Mr. Jeriel Canonigo, a young farmer, and Mr. Rosalio Lorono of Lorono Diversified Farm, a learning site for agriculture in El Salvador City. Sa Agristoryahay sa ATI Webinar Series, Episode 19 on Goat Production. Pero año y felicidad. Ako si Yoyong Lorono, ikan sa Department of Agriculture sa Livestock, Supervising Agriculturist. Nag-retire ko niya itong 2013. O na ako gamay paambit bahin sa panghayupan, labi na gid sa kanding. Ang panghayupan, labi na gid sa kanding, mo gini ang promising, usa sa mga promising sa mga ruminant animals. Kay pwede nimo siya buhion, pwede nimo siya himuon nga project nga dili kayo dako og puhunan kay dili siya kala sa kuan bahog ga salig lang ang atong kanding sa sagbot o dili siya mo compete sa consumption sa consumption sa tao. Ang among kadasig sa pagpamuhi sa kanding, nalipay ako kay naapod si Gonggong diri sa farm nga siya ay nag-handle sa isa ka module na ko nga project nga 1,000 square meter nga project. Na ay kanding, na ay sagol siya, na ay baka, na ay kabaw. Muna ang project nga himuon sa 1,000 square meter aside sa mamuhi o manok o uban pa sa gardening, no. So ang pag-promote man god sa goat production, dako kayo og tabang sa mga mag-uuma kay bisan pag magsugod ang mag-uuma og isa o duha, affordable kay na sa mga farmers, no, nga ginagmay ra ang puhunan dayon. Ang paghandle labi na gyud sa mga senior, okay kay tanan makahandle ang mga senior ba. So dako kayo og tabang ang production sa gatas sa katawhan, labi na gid sa mga infant kay mo man ni ang i-recommend sa mga bata, sa mga kanang mga doktor nga ang gatas sa kanding mas maayo
ikumpara lugar sa baka. So ang atong industriya sa kanding diri sa region kulang pagyod, kulang atong production kung ano. Karon panahon na ang National Dairy Authority ga sila ga import sila og kanang dairy goat. So iapod na sa mga co-op. So dako ka instansa nga mo increase ang production sa kanding labi na gid sa kanang gatasan kay gitapon nila ang saanin o kanang lamansa nga bloodline. So dako kayo kana siya og katabang sa atong mag-uuma kay ma-upgrade pod ang atong bloodline aside sa Anglo-Nubian nga existing na sila gi-import nga saanin o kanang lamansa. Friends, maayong buntag. Ako dai si Jeriel Canonigo, usa ka young farmer. Dalay ko ng Dios nga giatagan ta niya gigayon nga maka-share sa topic karon about basic goat production o atong pagaisgutan about sa pagpamuhi og kanding, dayon unsay atong iandam aron nga mo sustain ug mulambo ang atong pagpamuhi mga kagri friends. So, welcome sa atong gamay nga backyard nga kandingan. So mga ka-agri-friends, mo na itong bloodline sa atong kanding dire. Natay example sa inyo nga native nga kanding, no? Kung inyo makita, gamay gid siya nga kanding gyud. Mga 1 year na ni siya kapin. Nga ingani ra gid siya kadako. No, ang purpose na ko ani nga ma-upgrade ang iyang anak. No, ang kay ang atong breeder kay hybrid man. So mao po ni siya dako nga kuan sa business karon sa kanding. Kaning mga upgraded nga mga kanding nga gina-disperse sa gobyerno. No, kung daghan tag upgraded nga mga kanding, so dali ra kay na siya mahalin. No, kadaghan kayo mga bayan seller nga mga gapamalit og upgraded nga mga kanding. So mao ni atong Bisaya ni siya nga kanding. So isa pod mga ka-agri friends nga nakatsada sa native nga kanding kay dili kay ni sila tamili og pagkaon sa ilang sagbot, no? Kanang naanad na sila ba? Naanad na sila sa ato ang lugar. Di pareha sa mga hybrid nga grabe na sila katamili gyud. No, pag simhot nila na mga tumban kay grabe gini kaarte ning kanding, matumban nila dili kay na sila mukaon. Ang native ug imo gani ning itigway nga kanang tip-tip gid sa mukaon ba kanang sabsab gid kayo. Mo inyong maobserbaran. No, so isa po na nga nakatsada sa native kay di siya tamili. Side po sa native nga among gibuhi diri nga kanding, napod may gipang buhi diri nga mga hybrid nga kanding sama ni nga buwer. Kaning buwer nga kanding for meat purpose siya. No, meat type ni siya nga kanding. Kung inyo makita mga ka-agri friends, lagpad siya og lawas, unya baga siya og unod, no? Nya bugat gini siya timbang kung inyo ning i-compare sa mga lahi nga mga hybrid sama sa Anglo sa anin, no? Moabot siya yang timbang kung kana mga dagko na gid nga mga breeder or nga na mga 100 kilos. Ana, moabot siya or 100 kilos kapin. No? So kani atong estimate ani, bayi man ni siya. Nani siya sa mga 40 plus kilos. Atong i-compare sa Bisaya kung ang live weight ang atong pagbaligya, so layo ra kay siya diferensya mga ka-girlfriends kay kang atong native ganiyan ato mo rin to sa 15 to 20 kilos, no? Kani atong makita nga layo ra kay siya diferensya unya ang atong pagbahog. Ang nakatsada sa kani manggong buwer nga breed sa kanding, ang imong pagbahog ba dili ka gansi kay dali siya mo dako unya pagbaligya nimo dili ka gansi. Pareha sa Bisaya nga gagmay gid siya unya gamay ra po diyang timbang, gamay ra po diyang halin. Naputay Anglo-Nubian. Ang kaning Anglo-Nubian kung makita ninyo, taga siya barog, unya nigpis sun siya glawas, no? Kay ang Anglo-Nubian is dual purpose man siya. Except sa meat type siya, pwede po siya sa dairy type, dairy nga kuan, kung mo-engage mo dairy. So kung makita ninyo ang iyang itsura, ang iyang dalunggan, no, drapi kayo, kanang gabitay gid siya. Mo ni timailan sa mga Anglo nga mga kanding. So mga ka-girlfriends, kung makita po ninyo iyahang ilong, taas yung ilong, no, di pareha sa nagawid. So makita ninyo nga Romano siya, ngunikuan sa Anglo. Dayon kani siya, bayi ni siya, bayi.
So diri mga ka-friends, kani nga side ato makita nga puro mga puti ilang color. So kani sila nga bloodline mo ni siyang saanin. Gitawag ni siya og queen of all the dairy goats, no? Kani usa ni siya kalaki nga back. So makita nani siya sa mga mag 2 years old na ni siya. Inyo makita sa saanin nga bloodline gyud. Ang yang kasagaran color gyud na puti gyud na siya. Nya makita nyo sa iyang dalunggan gagmay. O pretty white. Ana nya ang iyang dalunggan gagmay di pareha sa anglo nga bitay bitaw kayo sa mga buwer nga dagko. Tumo na tong laki. Naputay bayi dire nga hapit na ni siya manganak. No, ato makita. So sige ra siya glubog. Nya kani pud siya naputay kuan ni siya cross ni siya Anglo sa anin, no? Panis siya mga ka-friends, crossbreed niyo kaning Anglo sa anin, no? Makita niyo puti siya, creamy white, dayon iyang dalunggan dili na siya gagmay. Drapi na siya, no? Kita niyo bitay na nani siya sa 2 months old siya. So gahapon ni siya nag 2 months gyud. So mga ka-friends, ang sa anin nga breed, no? So dairy type siya. Kung mangutana mo kung pila ka litro ang makuha sa kung mag-milking mo sa isa ka adlaw, mo rin siya sa kung tsada ang inyong nakadepende na sa inyong pagbahog. So kung tsada ang inyong pagbahog mo, abot siya og 4 to 5 liters a day. No, so kung mo engage mo gingana nga kuan nga business, so daily maka-income mo. No, mo na nakatsada sa kanding kay maka-income mo daily. Og sa meat pod niya, maka-income pod mo monthly ngana kung nana mo ginawin nga mga ready to sale na nga mga kanding. Ang importante magid sa pagpamuhi, no, ang experience gid. So ang native, gwapo kay sa nga inyong himong stepping stone sa inyong pagpamuhi nga makuha mo diri mga experience kung saon pag-alima, kung sa inyong mga tambal ng pang-inject, mga vitamins, no. So gwapo magsugod nga native lang sa ang inyong alimahan. Pero kaya na ninyo na mo experience, pwede na pud mo kuan sa mga hybrid nga mga kanding. Diri na punta sa atong housing, no? Unsa may dapat na tong design sa atong housing, convenient ang atong kanding ug likay sila sa sakit. So ato makita nga ang requirements, no, mga ka-friends, 1 meter ang ihang distansya para nga ang atong pagpanghinlo sa iyang manure dali ta nga makatuong mga ka-friends, no, sa atong pagpanilhig. So ang housing na to mga ka-friends dapat nga ang convenient sa kanding, no, cool dry place ang kinahanglan sa iyang puy-anan nga walay magpuyo nga mga bakterya dira nga makadaot sa ilaha. Dayon ang atohang ilalom sa kandingan dapat kung paslope ang inyong area na sa drainage gud nga insakto para walay magstagnant nga tubig, no, para dili puy-an sa mga bakterya. Sa amo adre sa among paghinlo, ingani kadaghan nga kanding, at least nga once a week ang among paghinlo nga daghan na ang tae nga matigom dira. Pero sa inyo kung depende gina kung unsa kadaghan yung kanding kay lisod pod og isa rin yung giatiman unya once a week mo or depende na kay dili kung isa ra di gamay ra pod siya tae, no. So depende pod sa kadaghan sa inyong kanding. So mga ka-friends, mao ni ang mga sagbot nga akong gipananom diri nga mao ni mga palatable kay nga gakaunon bitaw sa kanding nga tagas ni siya mga crude protein nga maka patsada sa ilang lawas nga mahimo sila nga matambok sila. So isa ani mao ang napier. So kani nga napier dili ni pareha atong Bisaya nga diri gid sa tuwa nga tubo. Kay gikan man siya sa lang nasod nga kuan sa government, so gipangkatag-katag diri sa mga farmer pod. So nakakuha tani nga similya gikan ni sa Dalwangan, no, sa stock farm. So makita nato nga ikumpara nato siya sa Bisaya. Ang Bisaya gagmay siya dahon, dayon dili siya tagas kayo. Mutagas siya pero stock na ang iyang dako. Sa Bisaya lahi ang pakchong kay muhabog kay siya ang iyang punuan, humok gyapon siya. So makaon gyapon siya sa baka or kanding kung imo siyang i-chop sa chopper. So mao ni nakatsada aning napir nga pakchong gikan sa laing nasod. Aside sa napir nga sagbot, naputay lahi nga klase dire sama sa mulato. Mulato grass o tsada ni siya sa grazing. Kung luwag ang inyong yuta, naputay masay.
makita na to ni siya sa mga daplin sa dalan. Pero kung imo siyang itanom nga tsada siya pagka-manage, gwapo po siya og resulta. So naputay ginya grass. So makita na to nga tsada po siya nga sagbot. O naputay sitarya, lahi po ni siya nga klase. No? Naputay Mombasa, lahi po ni siya nga klase nga sagbot. Kaya ang kanding mga kagri-friends, kung pirmi lang balik-balik ang imong bahog, sumhan po na sila. So ug na kay lahi nga klase nga sagbot, pwede nimo sa interval. Karon nga adlaw lahi, sunod adlaw lahi pud siya. No? So ang imong kanding dili siya sumhan. So mukaon gid siya sa imong sagbot nga ihatag sa iya. Mga ka-agri-friends, kung ang sagbot makahatag sa carbohydrate sa atong mga kanding, ang kanipong mga legumes nga atong i-introduce karon mao pwede siyang source sa protina nga ilang makonsume nga mo tagas siya vitamins o nga mahatag sa atong mga kanding tsada ang ilahang tubo. So akong i-introduce karon una ang indigofera. So ang nakatsada ning indigofera kay taas ang CP mo abot siya mga 26%. Dayon grabe siya kapalatabol sa kanding. Unya tsada siya sa mga lactating nga mga kanding kay kusog ni siya makapagatas. So ang sunod ani mao ang atong Madre de Agua. So common kani siya sa mga gabuhi og mga kanding gyud. No, ang uban ani ginagamit sa bahog sa rabbit. Magamit po ni sa manok kung anyong isagol, inyong i-shredder. Tsada ni siya nga bahog. Taas po ni siya crude protein nga mahatag sa ato ang kanding. So mao po niya ang ato nga rinsoni, no? Makita na to nga ingani kalinghod. Grabe ka kuan gid ang kanding ani. Kusog kay sila mukaon. Gwapo po gid ni siya. Pwede po ni siya sa mga manok, rabbit. Pwede po ninyo siya ibahog. So natay daghanan mas gwapo gid siya. Itong sunod karon mao ang mulberry. Kuan siya nga mulberry katong gagmayon lang siya bunga. Ang nakatsada ning mulberry kay i-consider na ni siya karon nga herbal, no? Magamit ang iyang bunga ni makaon sa tao, no? Taas siya antioxidant nga mahatag. So sa kanding po nato gwapo po ni siya ibahog kay taas po ni siya crude protein nga mahatag sa ato ang kanding. So mga ka-agri friends, kung inyo makita ang pagtanom nako sa akong legumes o grasses, akong gi-interval siya. So by tudling, nga naman kay ang grasses kinahanglan po na siya og kaning abunuhan para tsada pud ang iyang tubo. Ako dili man ko ga-apply og mga synthetic nga mga fertilizer. Ang gibuhat namo among gi-intervalan og mga legumes. So ang ilang mga dahon ani kung mga dagdag na sa yuta, makuan dira sa atong mga sagbot, makahatag siya nitrogen nga makapatambok pud sa ato ang mga sagbot. So gihimo na namo sila nga combination, no, nga dili na kay ka mo apply og mogamit og mga synthetic nga para patambuko ng imong grasses, no. So makita niyo dire na atay indigo kuha na po na mog napier na po rinsuni. So ingana ang iyang resulta. Og isa pod kung mangumpay ka na makakuha na ka og sagbot, makakuha po ka og legumes. So importante kay nga dili lang isa ka klase nga sagbot atong itanom, dili lang pud isa ka klase nga legumes atong itanom. Dapat gid nga klase-klase ang atong kuan, atong itanom diri nga palatabol sa kanding para nga kayang kanding lagi matud pa ganina nga sumhanon sila og kanang pirmi maura ni atong ibalik-balik og bahog. So importante kayo nga natay different types of forage grasses, forage legumes, 3 legumes. So mga ka-agri friends, karon diri sa among pasture area, magkuha tag kumpay, no? Para atong i-chop karon dayon atong ibahog sa atong kanding. So ang among practice diri unsa mi nga time magputol sa among mga kumpay is nasa 10 AM pataas paingon sa hapon kay ang atong kumpay kung makita ninyo wala na siya yamog, no? Para makalikay ta sa mga bad nga bakterya nga mahatag sa atong kanding. So tara.
ka-agri-friends, ako din i-tip sa inyo nga kung mangutana mo, pilay edad sa napier, sakto na siya putlon para ibawag sa tong kanding. Kung bago pa mo nagtanom, gikan sa inyong pagtanom at least 3 months. No, nga pwede na sa inyo ma-harvest. Para ang napier, linghod pa siya, dayon palatable siya sa kanding. O after rin na pagputol ninyo, ihat na mo 40 to 45 days, ayan na po mo mag-harvest otro sa inyong pinutlan. Kaya mutulpos naman na siya. Dahil Sa naglawan pa na eh. Ganun eh. Isa sa kinahanglan gyud nga atong buhaton sa atong kandingan is ang feeding. Ang among pamaagi diri kung unsa among ginabahog, unsa oras mi gabahog o ang amo pong ginagrace sila usahay. So ingana ang oras sa akong pagbahog di ay alas 7 ginauna na ko sila og concentrate. Ang akong concentrate nga ginamix, gamix ko copramil, dayon rice bran, dayon pollard. Wala na akong kuan, depende lang sa availability sa palibot nga akong mapalitan. No, so muna akong ginakuan sa buntag. Dayon pagka alas 10 sana nga init na, dili na basa ang mga sagbot. Ginapag-race po na ako sila sa gawas para mainitan sila, maka-exercise, makadula-dula. So mga ka-agri-friends, before dahil magbahog sa mga legumes, ang among ginabuhat, dili na mo sa ginahatag nga ingani. Karang fresh nga baguan yung gikuha. Amo pa siyang ginapalaya dirag mga 2 to 4 hours, no? So ingani, naganda mi daan og kuan nga na ingani na siya purma no, nalaya na siya. No, kaya atong likayan man ani ang bloat, no? Mao nay dako pud nga problema sa gakandingan nga kung di ta kabalo, kung ato siyang idiretso kay taas man ni siya nitrogen, no? Nga makakos og bloat. So importante nga ato siyang ipalaya-laya. So magbahog ko alas 7, concentrate, tangtod mahurot nila na. Ingon alas 8, alas 9 ilang kaon. No? So pagka udto na po din nana ko'y nagkakumpay na ko, nana ko'y gi-chop. So pagka ingani nga time nga pag alas 12 na, kibali pa ni udto po nila para sa atong tao nga naputay pamahaw, naputay pa ni udto. Kinabahogan ako sila og gina-chop nga na pier. No? So katankiri ra ang akong pagbahog dire sa ibabaw. So mo ni karon ang magbahog ta og kaning gitsap nga napier.
mga ka-agri-friends, pagpadaghan sa atong kanding nga ang gina-practice diri sa breeding, natural lagi siya kay wala pa mi naka-try og kanang artificial nga breeding sa kanding. So atong kuanan karon kung unsay timailhan nga manggilas or nangulag ba siya sa dayon unsa nga time mas gwapo siya nga imo siyang dalon sa laki, no? So ang mga timailhan mga ka-agri-friends nga nangulag ang atong bayi, tumakita nga ang ilang mga iko gana sige gana no? Kanya sige po na sila kung dool lang atong laki mo dool gina sila dito atong mamatikdan unya kung kuan pod magsige sila atubang sa laki ba kung magkambang-kambang silang tangkal nya ang ila pong pagkuan ilang appetite sa ilahang pagkaon muhinay. Makita ninyo nga ang iyang vulva mag pink na siya to readiness, no? Ga action siya pula-pula ba uban pero dili pud tanan nga nang ngulag nga mag pagawas og mucus sa ilahang kuan sagaran mag kuan siya magpula dayon yang ikog magsige kana ana gyud. Una isa mga indication nga nanggilas ang atong kanding. Kung inyong kanding nakitaan ninyo nga nangulag siya, nakita niyo tong mga senyales, unsa man na ang the best time nga ideal nga ato na ning pabridan ang atong nangulag nga kanding. So ang average sa iyang estro cycle mga ka-agri-friends na gyud sa 21 days. Heat period ana nasa 2 to 3 days. So kung inyo siyang namatikdan karon nga adlaw, ang the best ana nga time nga inyong pabridan didto na sa next day, no? Kung karon nga adlaw pagkaugma inyo na dayon siyang dalon sa inyong laki or ang laki ba kay inyong dalon sa inyong bayi, no? Kung nahuman na nato nga napabridan ang atong bayi nga nangulag, so unsa may timailhan nga magkaingon ta nga naburos na gito nga akong ipabridan nga kanding, no? So balik ta sa atong estro cycle na pod mo atong i-monitor kay dapat pagpabrid din nato ato siyang i-record natay record keeping, no? Atong i-record kung kanus-an nato siya napabridan aron ma-monitor nato ang estro cycle nga pag after 21 days kung dili na siya mangulag, suspected pa lang to siya, makaingon ta nga uy boros na siguro niya nga akong kanding nga pabridan pero suspected pa to. After na pod second cycle niya mga 2 months 1 month kapin kay 21 days raman niya ang estro cycle, pag dili na gani siya mangulag na otro, so makaingon gyud nga naburos na gitong gipabridan nato ang kanding. O karon mga ka-agri-friends, isa po natong atutukan sa atong pagpamuhi og kanding is ang ilang health kuan sa ilahang lawas nga malig-on sila og malikay sa mga sakit, no? So ang ginahatag nato sa ilaha isa diri ang B-complex nga vitamins og ang uban nga ginagamit is vitamin E, og mo tira po ta sa ila og iron nga makapalig-on sa ilang immune system nga mulahutay sila sa mga sakit nga og malikay sila niini. Og mao ni mag-sample ta karon atong injikan sila og B-complex, no? Isa po na itong maintenance sa atong pagpamuhi kanding, except sa mga vitamins nga atong gina-inject sa atong kanding para mahimsog sila, ato po silang hatagan og pampurga, no? Ay unsa kay importante ning pampurga nga ma-absorb ginila ang nutrients nga sa ilang ginakaon. Ang tendency magudana kung bitukon ang atong kanding, sige daghan kay atong ginapakaon, sige tagbahog matingala ta kay dili kay mo tambok, no? Ang bitok isa nga mo consume sa pagkaon nga atong gihatag niya, no? So pinaka-importante nga maghatag ta niya purga. So atong ihatag karon is albendazole. So mga ka-agri-friends, kung ingani ang style sa inyong pagpamuhi, naka-confine gid siya, fully confined. So less man siya sa pag makakuha siya bitok sa mga sagbot. So among ginabuhat every 6 months may maghatag og purga niya. So katong namuhi nga ginagrace nila ang ilang mga kanding, so pwede mo muhatag og purga every 3 to 4 months, no? Kay prone sila sa bitok sa gawas sa ilang ginakaon. So pinaka-importante mga ka-agri-friends, unsa nga ideal nga kanus ata maghatag og purga sa atong kanding, no? At least nga 8 to 10 hours nga dili siya makakaon. Pinaka-the best ana nga atong ihatag sa is kanang maka-overnight pa, no? Gikan sa hapon hangtod sa sayo sa buntag. Diya sa sayo sa buntag nato sila hatagan. Then after nato nga mahatagan na nato sila sa purga, ato sila nga atagan og 2 to 3 hours nga dili pa sila nato bahugan.
no, para effective gyud ang atong pag-deworm sa ila. Nga mapatay ginato ang mga bitok sa ilang tiyan. So mga ka-agri-friends, atong bantayan nga ang paghatag nato sa purga, dapat ang atong posisyon sa atong kanding dili ingon siya nga maghangad gid sa gayo kay nay tendency nga pag kuha nato sa purga mapaingon sa iyahang liver, no? Dapat naka-balance lang iyang normal lang ang iyahang pagkuha sa iyang sa iyang ulo. Okay. So, mao to mga ka-agri-friends, ang gigamit din namo nga sa among pagpurga is naggamit mig drain sirens para mas dali ang inyong pag-apply sa inyong purga, no, ma-insert niyo sa iyang baba, no. So, mao na imong ginagamit. Mga ka-agri-friends, isa po sa atong i-apply sa atong general management practices sa atong kanding. Gina-apply na to ang hoof trimming, no? Atong putla ng iyahang kuko para malikayan na to ang foot rot, no? Ang foot rot usa ni ka infection, no? Nga mahitabo sa kuko or tail sa atong kanding tungod sa mga object nga tungod sa kataas sa kuko sa atong kanding, masudlan siya, pwede siya masuksukan dito og mga object, mga bato, mga kahoy baka nga pwede maka-infection sa iyang tail nga may injury siya, no? So ato ning himuon nga triman nato siya. Isa po nga atong importante nga ihatag sa atong mga kanding is ang mineral, no? Ay kinahanglan kini sa ilang lawas, labi na sa mga kanding nga naay mineral deficiency, no? Kinahanglan hatagan nato sa mineral pinaagi sa atong gibutangan is asin o atong gisagulan siya og matamis or muscovado or kung namoy molasses pwede ra pud siya. Nakoy kuan po sa inyo i-share nga nakita nako sa YouTube nga nasa laing nasod pud mga ka-agri-friends nga ang mga kanding nito ginagraze nila unya nay pangpang bukid, no, ginasaka nila bisag habog kay to, ginasaka sa mga kanding murag buhis buhay ba nga para lang gid nga makakatkat sila atong nay part sa pangpang mga bato nga dito sila mutilap sa kanang mineral nga ilang makuha, no, ingana ka kuan ni sa kanding ka gana sa ilaha kay isa po ni siya nga makapagana sa ilang kaon, mutilap sila ani mukaon na pud silang sagbot, no. Makita na to ang lawas sa balhibo dai sa atong kanding sinaw, no, basta naay mineral nga atong ginahatag sa ila. So ang uban ginasagolan is molasses. So ang ato gamix lang taog asin og matamis or muscovado. So mao ni ang asin nga gisagulan nato og matamis mga ka-agri-friends. So makita nato, no, magsagol ni siya ang parat ug ang tamis. So mao ni ganahan sa kanding pag tilap-tilap niya, no, nga kagana sa iyang kaon. So mao ni ato isulod sa ato ang salt lick nga gihimo nga indigenous. So, ang uban, kung natay mga ikapalit, ang uban gapalit gyud mga UMMB o urea molasses mineral block. No, so ang ato adre is labi na sa ato nga iha pagasugod. So, pwede ra ta mo gamit og ingani.
ang uban molasses silang ginamix sa asin, pero ang disadvantage lang kay ang molasses is liquidized man siya. So dali kay siya mutulo. Pag abot diri sa sa iyang bangag, magtuloay siya. Kani siya ay haran ni siya mutulo kung tilapan niya sa kanding. So may naka-advantage kung ang atong gamiton is muscovado or matamis. So after ani atong ihatag sa atong kanding. Sa integration sa atong livestock na putay vegetable garden nga gina-develop pod karon, ingana kay importante ang natay livestock pareha sa kanding nga ang iyang waste, iyang manure dako kay nga tabang sa atong vegetable garden, labi na nga ang atong approach is natural farming or organic ang atong approach sa atong pagpananom sa pangkonsumo nato para safety o uban pod baligya pod siya. So ang manure sa kanding mao to akong gisgutan nga ginabutan ako siya sa vermi, no? Para ma-decompose siya nga pwede na siya iabono sa atong tanom. So na ako'y nursery diri nga gamay nga inato ra nga nursery kay kung wala tay budget, no? Ingani lang ang gihimo. So diri na ako ginabutang mga seedlings sa forage, no? Seedlings sa forage. Dayon apil na pod ang atong vegetable diri pod ginamix na ko. No? So ang kaning sa baging ani naano ni siya mixture na ni sa katunggot manure nga kuha na to sa atong kandingan nga gibutang na sa vermibed. Ang nabutang diri is nahimo na siyang vermicast. Made vermicast gikan sa manure sa kanding. So dili na mo kakita diri nga naigabukol-bukol nga manure sa kanding kay ako naman siyang gibawog sa wati ay hanaw gibutang diri para nga mas makuan siya into organic, no? So ingani ginamix na ko with carbonized then garden soil para ang tubo sa ato ang seedling sa atong forage, tsada gid siya. So kani mga ka-agri friends na ingani ang pagproseso nako sa akong pagseedling sa mga forage like indigo. Kani siya indigo fira. Ginairas nako siya sa ingani nga butanganan. Then pag ingani na sa kadagko kanang ready na siya i-transfer sa atong mga baging seedling bag. Ako na siyang gina-transfer, mahimo na siyang ingon ani. No? So sige. Mahimo siyang ingon ani. Pero mo dagan pa niya siya mga 1 month kapin ay nato i-transplant sa atong tamnan. So maabot siya mga dangaw kataas, no, o roller kataas. Putay seedlings diri sa nagseedlings ko kaning basil, sweet basil nga pohon nato pong ibutang sa atong garden na putay siling labuyo, no. So ingani mo na bagong sprout sa atong indigo fira nga akong giiras. So ingani ang iyang turok. So makita na to mga ka-agri friends nga resulta sa manure sa kanding na himo siyang vermicast then gimix ani. So makita na to yung tubo nga tsada siya og resulta. So mao ni mga ka-agri friends, mao ni ang sample na to sa atong seedlings nga madridiagwa. So ingani siya kadako, ready to transplant na ni siya, no? Nya kaning madridiagwa, lahi ni siya characteristic sa uban nga legumes kay ang uban nga legumes sama sa indigo, ganahan siya og full sunlight gyud, no? Ang madridiagwa is lahi siya. Ganahan siya og bugnaw nga lugar dahil medyo shaded siya nga area diha siya ganahan siya mo gampong gid siya og ayo. So ang pagpropagate ani mga ka-agri friends, kung gusto mo magtanom o magpadaghan ani, cutting sa ni siya. So kung namo isa ka punuan dayon mo dako siya, so pwede ra niyo siya padaghanon kay mo putol man mo sanga. Basta kay naay duha ka node nga inyong pagputol sa sanga, mas maayo tong linghod. Inyo makita nga gamay ni siya nga sanga, no? Mas linghod siya, mas dali siya mo sprout, no? Mas dali siya mabuhi. So ingani ra ang pagpadaghan sa madridiagwa, lahi siya sa uban nga legumes nga seeds gid siya. So mga ka-agri friends, kaning mga seedlings is mo ni siya ang kalyandra.
So bago pa ni nako nga ginapadaghan kay wala ni diri pa nako matanom. Tsada po niya sa source sa pagbawog sa atong kanding kay taas po niya crude protein nasa mga 20 ang iyang crude protein ani 20%. So gwapo ni siya sa mga lactating nga mga kanding. No, so talagsara kay ka maka kuan ani, makakita pud aning kalyandar diri nga naigatanom pod. Among gilauman nga tumaabot nga mga katuigan, daghan ang mga farmer nga madasig sa pagpamuhi sa kanding kay dili siya lisod kung mutanom lang tao kanang forest garden lang kanang ginagmay ra gud forest garden nga kay ang pakso nga napier super napier taas kay na siya protein 16% to 18% nya ang isa ka hektarya ni ana mo harvest siya og 500,000 kilos katong lokal nga napier 100,000 ra ang maabot niya. Dako kay diferensya so kung i-adapt ni nato ang kanang gikan sa Thailand nga paksong nga kuan variety sa napier gamay ra ang area matamnan pero dako siya og production taas pag siya og protein. So mga ka-agri-friends, daghan kin salamat sa inyong pagsubaybay. Ako lang ikasulti sa mga gusto magsugod og farming labi na sa mga batanon. Dili babag kung wala tay kwarta karon, wala tay yuta karon, no, daghan mga pamaagi. Ang importante nga modangop tas Ginoo, no? Kanunay kita mo kuan sa Ginoo kay wala may imposible niya. Kung unsay atong pangayon iya manghihatag, no? So mo na akong ikakuan ninyo nga dili nato iingon nga ang farming is kanang kay kasagaran sa mga gatubo karon nga generation, ang farming is gina-consider nila nga murag low ra bitaw siya kayo nga kuan, no? Kanang farmer man ka, nang farming murag lisod. Pero dili na to ginapakita nga ingana atong ikuan sa mga tao labi na sa kabatanunan nga kung walay manguma aning atong kalibutan maglisod ta kay ang pagkaon nagikan sa uma, no? Ang tanan nato nga kikinahanglan nga mo survive ta aning kalibutan, importante dako kayog tabang ang farming. So sa mga batanon nga gusto magsugod sa tanan, no? Hinay-hinay lang. Ang importante nga mulahutay ta dayon na focus sa atong goal o salig ta kanunay sa Ginoo. So daghan salamat mga ka-agri-friends ug maayong buntag kanatong tanan. Guys, mura ganahan na jud ko magbuhit og kanding ani. Yes, ting, nindot gyud kayo ang atong episode ron ba kay gikan gyud sa breeds and breeding to feeding to management practices gyud ang gitudlo sa atoa. Ug makita nato nga dali pud awaton ang ilang ipangtudlo. Unsa may giulat mga ka-agri fans, mamuhi na tag-kanding kay viable yun siya nga negosyo. Tinuod yun na, ma'am. Now let's hear from Sir Japhet for some reminders. Siguraduha nga official participant ka sa atong webinar. Ang registration amo ang i-post sa among Facebook page a week before the streaming of this episode. Once registered, ayaw kalimot mag-pan-out, like, and share ang maong episode and comment down your name. Only official participants are eligible para mo-appeal sa among mga pa-contest. Human sa episode, don't forget to fill out our evaluation form nga amo akong i-post uban ang registration. So, register now because these are certificate courses. Ang ating tanong of the episode from last episode is, unsa nga fungi ang makuha kung dili sakto ang pag-process sa mani?
And the winners are Josephine Aguanta and Jesseline Ladra. You have 300 worth of loan, an Agristoryahay t-shirt and mug, 1 kilo peanut planting material, and a crate. For this episode, mauni ang pangutana. PMS your answer and get a chance to win 300 worth of loan, an Agristoryahay t-shirt. Unsa ka ang atong last episode this year, atong paminahon ka Ma'am Lalay. Thanks ba? Amazing yun kayo ang topic nato today. But wait, there's one more. Kay next episode sa atong episode 20, atong tun-an ang pagpamuhi sa itik o paghimo sa balot. Sa Agristoryahay sa ATI on Urban Production Technology and Management and Duck Egg Processing. Wow! Sa mga mahilig og balot diha, abang-abang ta next episode kay mao na ang atong sunod nga episode. Greetings sa tanan ka Agri-friends nga niuban ka nato today. Maayong buntag po syempre sa atong Center Director, Ma'am Maria Lydia A. Chavez, ROIC Assistant Center Director, Noyme Beth G. Macario, Dr. Anita Mulihon, Chief of BAS, Miss Maria Eloisa E. Acot, Chief of ISS, Sir Philip Villegas, Unit Head of PMEU, and Efren Macario of AFU. Greetings po today, RFO 10 headed by Director Carlene C. Collado, Regional Executive Director, ug ang iyang mga equally efficient RTDs, RTD Carlota Madiaga and RTD Carol Baharga. Enjoy the rest of the day mga mom and sir! Siyempre, di po na ito kalimutan ang atong production staff headed by Mamonet. Of course, our script writers, directors, cameraman, o siyempre ang atong project officer ani nga episode, Mr. Jeric L. Cabata. And of course, thank you Sir Yoyong Lorono and Jeriel for sharing with us your practices on goat production and management. I'm sure, dako kayo to og natabang sa atong mga ka-agri-friends. Have a safe and fun Friday mga ka-Agri-friends! Follow us on Facebook, Instagram, Twitter, and YouTube at ATI North News. I am Tree. Kamarites na tong mga ka-agri-friends nga gustong updated, visit our website at ati.gov.ph/ATI-10. Access our free course at extension.gov.ph/e-learning. Our videos are downloadable at our YouTube channel at ATI NorthMed. Don't miss out! Enjoy your weekend! I'm Lalay. Nagkagamay ng cases, but still, let's not go lenient and following COVID-19 protocols. Stay safe, stay at home, we will get through this together, follow proper health protocols, God bless us all, see you next episode, I am Chester and this is